akong pasalamat ang mga Barangay Nutrition Scholars kon BNS ug mga Municipal Nutrition Action Officer kon MNAUS sa probinsya sa Misamis Oriental hilabi na kang Governor Bambi Imano. Kini may kalabutan sa ilang nadawat nga pahalipay gikan sa panggamhanang lokal sa Misamis Oriental susama na lamang sa pagtaas sa ilang honorarya nga sa kadugay nga panahon karon pa nausbawan. Niagi ang kani administrasyon apan wala sukad mahatagi og bili ang kahago sa mga BNS ug MNAUS apan karon lamang sa pamunuan ni Governor Bambi Imano. Ang amahan sa lalawigan kanunay sab nagpaabot sa iyang kinasing-kasing nga pasalamat ngadto sa mga BNS ug MNAUS nga gapainit, gapaulan ug galakaw-lakaw masuroy lamang ang kabalayan ug kabaranggayan aron mamonitor ang insaktong nutrisyon sa kabataan dinhi sa lalawigan. Ako si Lambo Jane Habinyar, alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.